Hey. Hey. Ron? Nasa mo ka Ron? Naunsa na yung bataan eh. Uy. Nasa ka? Ha? Gutom ka? Iho ka? Nasa ka ba? Mang! Mang! Alis ako diri Mang! Mang! Mang gawas diri Mang ba? Kasi Ron oh. Dili na unsa na yung bataan ni ba? Basig ni Suon na ba? Ron! Kabangay mong kaugalingon ron ba? Ayaw luya-luya ba? Ayaw luya-luya. Kay wala tay kwarta pang lisod biya kay mo ospital ron. Kinahanglan nga mukaon kag gulay. Pakaon manggod kag gulay. Di ka mukaon. Imnon kag Mang, alis ako diri Mang. Kay si Rondon ba? Mang, kawas ako Mang. Kay si Rondon. Si Rondon ba? Unsa man pasagdahan lang nato nga ingani siya? Di man kita pwede magpa-hospital po dron kay kabalo biya kano. Mang, dili man pwede og dili ni man pa-check up ning bataan ni kay tanawa dili na Kabalo biya karon nga pating mahala na rong kuan ba kay kabalo ka Mang. Swab test pabayan na siya, mahal kayo, Mas importante ang kinabuhi sa atong anak. Ay gabala ka anak kay nam koy kaila nga manambalay nga gamay rag bayan dito nang ospital dito ta saya. Kay mas brato to dito mas maka-save ta dito. Sa ospital day Mang, dili day pwede. Dako lang kita mabayaran kay napay swab test nya nawgan pa kinagkuri-kuryo ng doktor. Kabalo biya karon nga lisod kay panahon dagko kay bayan metas para sa una nga panahon kay gamay pa karon. Maglisod man ganitag PhilHealth karon. Nya magsige pa kag adto rong ospital daghan man ta kaila nga dili ospital good. Daghan man ko kaila nga manambalay good. Mang, ang kwarta makita pa. Pero atong anak og maunsa ni. Unsa may kinahanglan niya ipa-check up na tani sa doktor dili madugay ang panahon kay wala na di na mahitsura di na maistorya wa nay ambot oy ngano ipa-check up na nato ba sige na Mang ba kasi Ron sa mga tanahan nila na maguding mayo gud sakit ni Ron unsa may gusto nimo dili ni unsa may kinahanglan doktor na nato ni wa gud niya tabangan niya ang kaugalingon magsige ra kuan unsa pagkaayo anak niya Mang kabalo ka Mang sa iyan yung pagkabata na daan inborn na unsa may angay na to buhaton ani Ron dalog ospital ay sabi kadali lang be tawagan sa nako tong manambalay akong kailap basi naturon dito busy padto na ko ni diri karon dayon Mang oy sige ikaw bahala. Hello Ma. Wala ba ko kay na ko ilakon ron ma'am, wa ba ko kadalag mga tambal? Madto ko sa barangay ba, wa ko kadalag mga tambal pero naman akong kuan diri. Sige lang ako lang ato, agiyon ako ron diha, tanawon ako. Sige tanawon ako ma'am, tanawon ako. Sig makaya ra wala to akong mga complete gear. Nakadong naka. Sige. Sige ma'am. Ano daw siya diri? Nana daw siya diya si dapit sa dapit yang crossing rin basta nana siya diya padulong na daw diri. Tawagan ako karon dayon. Sige padali Gani. Si Rondon ba? Hapit na lagi. Ingon siya hapit na daw siya. Sunod sa siguro nato. Ayaw kay si Rondon walay kauban mo tanawa uluwi kaayo no. Uluwi kay kayong bata. Wala ligoon pa niyon niya. Wala ligoon eh pila na ka bulan eh. Kagel. Ani no nga ato kailangan. Asan man to? Ay nana siya Dayon sir. Muna akong anak sir, na akong patambalan sir, baka lala naman ko tayo ang iyang kuan sir, sakit sir. Pwede mo matambalan sir? Wala ko kuan ba kay pagtawag mo gud niya, nana ko sa dalan mato ko sa mong barangay. Sir, dili na gyud pwede sir, nga dili mo dalion sir kay luoy na kayo ang among anak. Na magkakaidala tambal diya sir. Wala, nangita na lang ko diya sa daplin nga konektado sa ako ang mga experimental device. Kabalo man ko sir nga luwa-luway lang gud. Dili na dapat kuan. Ang importante sir matambalan ni karon kay delikado kay sakit niya sir. More on bonal manggug. More on bonal. Sir bonal sir nga wala na nimo ni nga naglisod na magani ni. Dali lang ma'am. Naon sa dai since birth niyo. Since inborn niya. Ang pagkatao sir sa una pa da sir. Sa pagkatao. Luoy jud kayo akong anak sir, maluoy man gud ko sir. Pero pil na ko dili gid epektibo akong buhaton ron. Basta makuan-kuan lang gamay, pwede ra. Kay wala man ko naka-costume, wala ko naka-kan. Kailangan ni na mo costume sir. Ilag gamay ang sakit kay ining makuan nimo sir, amo lang ipalu up padulog ospital. Okay. Naon sa ingon ani na gyud ni pihing. Pihing iyang ulo. Ay gaano na gyud siya sir? Okay. Palihog sa ako gunit sa avocado. Unsa man ni sir? Gamay nga avocado. Gamay nga avocado. Double purpose na.
Pwede ibunal, pwede ipospos. Pwede ipuskus. Okay. Kanang gamay nga avocado, idokdok sa iyang ulo. Kusgon sir, kusgon. Hinaya lang. Pagdokdok ko. Ayo anak sir, mag Pagdokdok. Sir, sige lang sir. Ulan na ni ba? Sir, gawas sa avocado, unsa pa may mga madala nimo nga effective para sa akong kani. anak? Dahon sa gabi. Dahon sa gabi. Ihampol inig kagabi eh. Ihambol ni kada gabi. Basig kuan ba dipinsa sa taita eh. Tay. Oo, na siya. Ang tubig lang ang ipainom ani sir. Sa mukhaon pa ni siya di na. Mukhaon pa sir, pero Mukhaon, pero- kanang kuan lagi sir, kanang tig-isa ra ka kutsara ba? Sige lang, balikan jud ko ni siya dire. Ha? Balikan na ko. karon na sir kay kailangan naman ni Gani makahulip-hulip na siya ha. Ihampol na inig ka alas 7 sa gabi eh. Unya ana-anaon sir. Ihampol lang ba? Ihampol? Ihampol. Dire o isampong sa iyang baba ana. Ana? Sampong kay ayang baba hiwi man. May street na nakadugay na. Buka tawa ra ba ka? Tinuod, Ayang basig katawi. yaga-yaga na Ayang imo sir. katawi Dili na. na yaga-yaga imo. Dili na. Kasi malumos na kay Luoy kay akong anak ba, nya bisig yaga-yaga ba? Isa may inahan dayan eh. Kini ako asawa. Bata pa. O bata pa na akong asawa. Bata pa yung asawa eh. Hiposa na. Hiposon. Kani dahon sa Madri Cacao. Unsa man ni sir? Imong isagpa-sagpa sa yapang tanggal sa kagaw. Ana-ana? Ayaw. Ana ro na oh. Ana ro nimo. Okay. Ako ano ni, dili gyud ni officially nga. Mao na gyud ako. Action na siya kaulian sir, tanawa. Action na gamay no. Tanawa, ha? Nawala-wala na gamay. Oh, tanawa. Nawala na gamay pero napaghapon. Oo. Napaghapon. Madri Cacao. Oh. Pangpatanggal ni sa kagaw. Kayo kay kung gikuhaan ani dito Asa dapita sa? Davao. Dabaw? Iya ampingi gyud na nga dili makaog karabaw. Sige. Unsa pa ni? Unsa ni sir? Last kaning gabon. Gabon. Mm. Tambal sa kadahapon? Unsa? Kada hapon nimo ni. Kadahapon. Kabalo kang asa nimo ni igbutang ning gabon. Asa? Diya sa iyang bukton. Sa bukton. Onya. Human sa bukton, ihaplas na pud sa puson. Ibutang sa puson naman. Okay. Ilabay nimo tapos pagkakadlawon. Pagkakadlawon. Pangitaon nimo magbalik inigabot sa hapon. Sige. Sige. Onya. Mao na. Dabi, na-memorize nimo na wala. Kani Kini, dokon nimo dok. siya. Kini Ihampol na. ihampol. Ihampol sa baba. Kini isagpa-sagpa. Sagpa. Unsa pa ni dahon sa Gabi-gabi. Tambal sa tai-tai. na. Kani dahon sa Kakao. Madri Cacao. Madi kakao. Tampang pawala sa kagaw. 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 Kana na. Pokpok sa ulo. Pokpok sa ulo. Gabon. Gabon. Ya, Butang sa bukton. Bukton. Ya, idetso sa poson. pagkaman Sa poson. Ya man, ilabay pagkakadlawon, pangitaon kada hapon. pagkahapon. Pagkahapon. Sige. Sa iyang sugilanon, idaw be patanawa ko sa ngipon. Unsa kana? Uli-ulian na biasa sir, pag abot nimo sir. Di ni mabukay ang baba. Wala kay totho diha. Na buka sir. Mabukay ang baba. Kulisapan siya oh. Ha? Kulisapan. Titiban o titiban? Wala ka kagisa ng kulisapan. Sige lang. Mula pa ko sa mong barangay. Nya. Na may number si Mrs. ako ah. Nay number ako sama sa bawo. Gituyo na mo na sir kay para any case of kuan makontak ti kadayon. Para in case of emergency, tawagin lang ko ninyo. Oh. Wala kang kukukakuan kay wala sa kong plano nga manambal ba. Diha na ko na ko diha o pagpadawag si mga sawa na ko diha. Asaw ta day kadto sir? Pato kay ko sa barangay. Ay bato sa barangay Pilhet diha. Nakoy nami meeting. Nako kay mig agenda. Uli-ulian na gabay sir, tanawa sir. Uli-ulian na no. Sige lang. Ayaw ninyo pahangin eh. Ay pahanginan. Isulod. Lagi. Painitan lang. Isulod sa kwarto, palibutin ninyo posporo. Sige. Isulod na ninyo dito. Isulod na sir. Sige. Dawatan gud. Dawatan. Mubalik lang jud ko ha. Thank you sir sa mga imong mga tanaw. Sir, salamat sir ha. Sige. Sir ha. Tumana lang ng kuan nimo diha. Ato sa amin sir.